tanang dunay kasayuran mahitungod sa flood scam, mahadlok, mabuti ang silang kasayuran, luwas ninyo mahatag ang kasayuran, tipigan ang inyong identity, dili ipahibaw inyong identity, i-verify ang inyong mga kasayuran, pag-case build up base sa inyong mga kasayuran, pasakaan na itong kaso. Ang inyong ilhon nga labing dagko mga kawatan sa mga flood control scandal o sa uban pa mga infrastructure projects din sa ato. Ang Legal Hub, opisina ni sa mga abogado o mga abogada nga mudawat sa ato mga ebidensya, mutuon sa ato mga dokumento, mo verify, mo susi, mo investigar sa kasayuran natong ipanghatag para case build up. Sumuapil ang Archdiocese of Cebu sa case build up sa flood scam. Tubag ni Archbishop Abit Uy, wa may klaro ang investigasyon sa mga proyekto sa Sugbo karon. For example, nahumana ang simana. Gahapon nahuman ang simana. Kasi pasalig ni DPWH Secretary Vince Dizon, last week, mo report na sila ngadto sa buhatan sa Ombudsman. Sa resulta sa investigasyon, kailang gihimo sa mga flood control projects din sa Sugbo nga naguba sa bagyo nga si Tino. So na-appeal sa ilang report, supposedly, ang Talisay City, Cebu City, Mandawi City, Liloan, o Compostela. May labing nagrabihan sa niagi Bagyo Tino. Naunsa man ang mga flood control projects nga nung wa man kasagang sa grabe nga baha. Wa ta kadungog. Doon na ba'y report? Why report si Vince Dizon? Amot nakalimtan ba sa niya, sama nga wa siya kasong napasaka na iyas nang ipasalig last year, magpasak ko siya kaso atong Enero, batok sa mga responsable sa kinawatay sa flood control projects din sa ato. So kinis Vince Dizon, baka ko ning dako. Daghanan ni bakak, daghanan pasalig giluwatan, wa niya matuman. Labi na din sa ato sa Subo. So imbis masigitag panaway ni Vince Dizon, ang gibuhat ni Archbishop Abit Uy, maghimotag atong kaugalingong investigasyon. Now, of course, ang simbahan dili makapasaka kaso sa Sandigan Bayan. Moagi ta sa Ombudsman, moagi ta sa Department of Justice, agi ta sa proseso. Pero aron wa sila excuse na di sila mag-imbestigar din sa ato, kita'y mag-imbestigar, kita'y maghimo case build-up, kita'y muhipo sa mga ebidensya, giyon sa pagpangawat, giyon sa pagbinuang pagpatuman sa mga flood control projects din sa ato. Na kining gibuhat ni Archbishop Abit Uy nga gidapit ang mga whistleblowers, consistent ni sa iyang baruganan, sa iyang diskurso dito sa Fuente, katong nakatambong sa rally atong November 30, ang mensahe gyud ni Archbishop Abit Uy, dili na tutungluhon kini mga kawatan ato silang hatagang higayon pag-usab. Bisan ang labing dako mga kawatan atong hatagang higayon sa pag-usab. Mutong usa siyang linya sa iyang diskurso nga halandumon kayo ang iyang pag-address sa mga politiko. Ingon siya ngadto sa mga kawatan, kanus sa mo katapusan ni hilak para sa makaluluoy natong katawhan. So kung imo i-paraphrase, kay di magugay ni pagarpar si Archbishop Abit Uy, ang mensahe niya para sa mga kawatan, kanus sa mo katapusan na ikog sa pagpangawat, kanus sa mo na katapusang naluoy sa katawhan nga inyong gikawatan, ano sa mo katapusang natandog sa nagibanlas o nangamatay ang mga biktima sa Bagyong Tino, 150 sila kabuok? Gikusi pa ba ang inyong konsyensya? In other words, kanusa mo katapusang nakapanaguto, marang sobrang na nakukawat na. Nabanlas mo naman dayon ang mga flood control projects, wa po ginahimo. So, gusto ni Archbishop Abit Uy hatagag higayon ang tanan, bisan ang labing kawatan o kahigayunan pag-usab. O ang labing epektibong paagi sa pag-usab sa ilang kaugalingon, pag hinulsol sa ilang kasalanan, mao pagtugan o sa tinuod, pag-uli sa ilang kinawat, pagtahan sa ilang kaugalingon, pag-angkon o responsibilidad sa grabing trahedya na mugna sa ilang pangurakot. Nagpasalamat na ni Archbishop Abit Uy, iyang giako ang responsibilidad. Atong ipangaliya, si Archbishop Abit Uy magpadayon ang iyang kabaskog, ang iyang kadasig, ang iyang kalantip, ang iyang kaisog, ang iyang katakos sa pagpanguna to, ining lisod kayong kampanya sa pagbadlong sa pangurakot
Di lang sa mga flood control projects, hasta sa uban pa mga infrastructure projects o mga transaksyon sa nakalilain nga mga ahensya sa gobyerno. Pero kaning mudukot na ni, magtinagdanay na ni, ang pagpakabara, wa na'y makapugong sa katawhan nga mulihok o magbantay sa katarong o mabadlong sa mga binuang.